Maayong gabi alang kanatong tanan. Maayong gabi mga kauban nga mga pastor. Dako kaya itong pagpasalamat sa Ginoo nga miabot na kita ning last Wednesday sa bulan sa Nobyembre nga nagapadayon ang iyahang pagprotektar, paggiya o pagpanalangin sa itong mga kinabuhi. Sa ingon nga niining kagabion ang atong pagabuhaton mao nga maminaw kita sa mga pastors alang sa ilahang mga strategy alang sa pagbasa o pagtuon sa Holy Bible. Mga kaigsunan, kung wala ta malimot, naghatag kami og assignment alang kaninyo nga mag-locate kamo og inyohang mga challenging nga biblical text sa sulod sa Bible. You can feel free to comment it sa comment section below, and then paningkamutan pud na namo nga mga pastor nga amos lang matubag. In fact, you can also contact us sa mga personal nga cellphone numbers. Alang sa pagsugod sa atong pagsimba karon, atong awiton ang atong opening hymn. Labing gamahanan og may gugmao na mo nga Dios, dako kayong pagpasalamat nga gigahin nimo kini nga oras nining takna sa kagabion alang sa pagsimba kanimo, sa pag-ila sa imong pagkagamahanan, sa pag-ila sa imong pagkabalaan ug pagkamay gugmaon sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga gigahin nimo ni nga takna usab alang sa among pagpakig-ambit sa among mga nasabtan o gituuhan may tungod kanimo pinaagi sa imong balaang kasulatan. Hinaot o Dios nga among pagsimba karon makapahimaya sa imong balaan nga ngalan. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo ug Manuduwas. Amen. Padayon kita sa pagtuki o pagpamalandong sa ato ang fourth article sa Statement of Faith nga nagaingon, we believe that the Holy Bible is a faithful and inspired witness of God's self-revelation in Jesus Christ and in history to illumine, guide, correct, and edify believers in their faith and witness. Ang atong scripture reference gihapon or general reference nato sa ato ang pagpamalandong karon makita diha sa 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17. Pagabasahon kini
ni Pastor Nelson. 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17. It says, all scripture is inspired by God and is useful for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, so that everyone who belongs to God may be proficient, equipped for every good work. Daghan salamat Pastor Nelson sa pagbasa sa ato ang teksto. Maayong gabi kanatong tanan diha kaninyo mga igsuon. Sama sa kaingon sa atong last nga midweek prayer service nga ang atong pagahisgutan karon alang sa pag-culminate sa atong pagsabot diha sa atong pagtuo sa Bible, sa Holy Bible, atong ipakigam ang atong mga pastors atong hatagan og higayon mag-share kanatong tanan kung unsay mga pamaagi nato diha sa pagtuon sa Biblia aron masabtan nato ang mensahe niini. So labi na kay ang mga pastors usab mao gid ni ang mga buluhaton alang sa pag-andam diha sa pag-prepare sa mga sermons o sa mga pamalandong nga atong pagabuhaton diha sa matag adlaw o sa mga serbisyo nga atong gipamuhat diha sa iglesia. So, ang matag usa kanamo karong gabi naa kami mga tips ipakigambit sa inyo ha kung unsay among ginagamit usually pag mag-andami sa among mga sermons, no? So, dili gini siya katong mga orderly kaayo nga mga structured kaayo nga mga approach in strategistic kaayo, tama ba ang term nga kanang approach in reading the Bible, kundi kanang mga simple kaayo nga pagduol diha sa mensahe sa Dios. Mo na nga aghat namo kamo karon nga abrihan pod ang inyong Biblia sama sa giingon ni Pastor Jimmy kaganina unsay inyohang mga gi-preferred nga mga scripture readings or references nga atong pakigambitan. Unang-una, ako ang una mo share kay ako may una nakagunit karon sa microphone. Okay. Every time nga mag-prepare ko og sermon, sa dihang magbasa ta sa Biblia, ang pinakauna gyud nako nga buhaton ang pag-take note sa unsay mga significant nga words nga akong nabasahan. Then katong mga significant nga words nga akong nagbasahan, ako ding mogamit ko og mga secondary references na amantay gitawag og lexicon. Kaning lexicon mao ni siya ang dictionary sa mga Greko nga pulong ug sa Hebreano nga pulong. Para kanako pinaka-safe siya nga pamaagi nga buhaton aron dili ma-misinterpret ang mensahe, no? So mobalik kanamo mga pastor na train man gid mi nga mobalik gid sa original nga text. Labi na kay naay daghan kayong lain-lain na nga versions ang atong mga Bible. Bisan galing og English, lain-lain pa gyud nga lengguwahe ug termino nga gigamit diha sa English language. Bisan sa Cebuano, sa Bisaya, ang usa ka pulong posible nga maglain-lain pod ang termino nga gigamit niini. Mo nang pinaka-safe sa pagsabot sa mensahe, mobalik gid sa iyang original language. Tungod kay ang Old Testament gisulat kini originally sa Hebrew, dahil ang New Testament gisulat kini diha sa pulong Greko. So, mogamit og secondary nga references. Pero usay pod kung wala tay available nga mga materials, secondary materials, pwede usab nga sabton nato katong unsay kinaiyahan ni adtong mga significant nga mga terms nga ato ang nagamit. Unsay meaning atong mga pulong. Usa sa akong ipakigambit kaninyo, very familiar kaayo nga text nga halos tanan kanato memorize gid kini, no? Ang walang kamatayan nga Psalms 23:1. Okay. Ang Psalms 23:1 nag-ingon, "The Lord is my shepherd, I shall not want." So diha sa first verse sa Psalms 23, nakita nako ang pulong shepherd, no? Usa sa mga significant nga termino nga pagatun-an mao ang pulong nga shepherd. So mudula kita sa pagsabot sa pulong nga shepherd.
So kung magbalik ta dito sa original text, sa Hebrew, kay Old Testament man nasulat ang Psalms, ang pulong shepherd nagpasabot, ang pulong shepherd is, in Hebrew is Ra'ah. Then dito dayon makita nimo unsay meaning sa Ra'ah according sa Hebrew nga language. Ang meaning dayon niya, to feed or to tend the flock. So kung masabtan nato nga ang shepherd ang iyang buluhaton mao ang tigpakaon o tigatiman. So makahatag na kana og maayo nga panabot ka nato kung unsay gipasabot diha sa teksto. So pwede na dayon nato ipalalom o ipalapad ang atong pagsabot unsa may kinaiya sa usa ka shepherd. Unsa iyahang mga buluhaton, unsa iyahang role diha sa kasulatan. So pag masabtan na nato ang meaning atong pulong nga shepherd, pwede din nato siya tan-awon sa teksto sa ato ang mga kasinatian o kahimtangan sa kinabuhi, no? Kinsa maning mga shepherd diri sa atong kapanahunan? Kinsa man ang mga shepherd sa ato ang katilingban? Unsa may role sa shepherd? So pinaagi diha, makasulti na dayon kita, makakita na dayon kita og mga points sa ato ang pamalandong. For example, kung mayon tag, the Lord is my shepherd, kung ang meaning sa shepherd is to feed, tigpakaon, dayon mayon ta nga tig-atiman, no? So gwapo na kaayo na siya na natay duha ka mensahe nga pwede makita ni ana. So palaparon, i-explain maayo kung unsa man ang role sa tigpakaon. Unsay magbuhaton sa tigpakaon? So kung tigpakaon, syempre, mo provide siya, no? Ngadto sa iyahang mga giatiman. So kung provider siya, kugi siya nga mangita og ipakaon. No, so naana mas kuana na kay mga subpoints anang ang kanang mensahe nga to feed. So pwede na dayon nato siya palaluman. So pwede po ta mo ingon nga kung tigpakaon dayon tigatiman, dili layo pud nato makita nga ang usa ka shepherd di ay aside sa tigpakaon ug tigatiman, pwede po nato ma-describe nga ang shepherd usa siya kahigala. No. So pwede na dayon nato ma-translate sa ato ang personal nga panglantaw sa kahimtangan niya. Ang Ginoo mao ang akong higala nga tigpakaon nako ug tigatiman nako. So naana dayon tay mensahe nga makabot gikan diha sa usa ka pulong nga ato ang gitun-an, mao ang pulong nga shepherd. So maka-come up na dayon ta og usa ka pamalandong nga ato usab nga sabton og ato ang ikinabuhi og ipakigambit ngadto sa uban. So mao na ang akong ika-share alang kanatong tanan. Mangita og mga significant word diha sa text nga atong gibasa, sabton ang meaning niini o kaya ang character nga iyahang gipadayag ni ana nga pulong or unsay buhat ni ana nga pulong diha sa teksto ug lantawon kini diha sa kahimtangan sa katawhan ug tan-awon kung unsay kinaiya sa Ginoo niini nga teksto nga iyahang gipadayag. So sa akong gigamit nga text sa Psalms 23, usa ka kinaiyahan sa Dios nga siya ang ato ang tigpakaon, tigatiman ug labaw sa tanan usa kahigala kanatong tanan. Sige, kinsay mo sunod sa pagpakigambit sa ilahang mga tips on approaching the message of the Word of God. Ako'y sunod. Mayong gabi kanatong tanan, mga igsoon, labi na sa ilang tagdasag sa kapanimalay ug bisan pa sa layong dapit. Salamat kami nga sa kanunay sunod kamo sa atong mga tulumanon naning atong midweek prayer service. Ang ako mga tips lang, unsaon nato pagbasa sa Biblia. Maayo ning mangita ta og version ingon pa ni Pastor Vera nga tanaw nato nga haom kayo sa atong panahon karon.
Usually, ang mga pastors, mga Biblia sa mga pastor, labis na sa among, 5, nami New Revised Standard Version, which is tanaw na ako nga nindot kayo ni siya nga version. Sa inyo, pwede ra mo mangitaglain nga version, pero sa amo, bisag sa ako karon, may prepare ko ning New Revised Standard Version. Now, paguman, kita na mo Bible, labi kong pananglatan na sa inyong balay, mas maayo kung magbasa mo Biblia, kanang ngita mong lugar nga dili mo gid mo madisturbo. Kay lisod kaayo kung magbasa ka og Biblia unya daghang kayo mga intervention ba. So impossible alone ka kanang yung wa gyud magsamok-samok kanang linaw o medyo mingaw ang palibot. Dayon of course ampok gid ka before ka mabasa. Now, it's very important also ngay may bawaan na to nga ang Bible duha man na siya ka part, Old and New Testament. Pero kung dili mo mabasa sa Old Testament, dili kayo ninyo makuha kay kinanglanon pa magi kayo na siya og kanabang history itself unsa og yun sa nila lalong pa kayo mong pagsabutan na dagan pa kayo mong mga pangutana nganong giabot sila inani nganong nainani na sila diha. But I advise you nga impossible mo una sa New Testament. Kay ang New Testament tanaw ginako kung tanaw ninyo po sa atong though kuan ngini atong ilan na to what is Bible sa atong statement of faith, pero kung dinigo ka sa New Testament klaro gid kaayo nga medyo dili gid medyo pero mahayagan ka, magiyahan ka, makoreksyonan pagig ka at the same time dayon as witness ka sa imong pagtuo diya kang Jesucristo. So ang New Testament dako kayog tabang sa imong kinabuhi. Now, so as you read the New Testament, makapili na gani mo og text, mas maayo og balik-balikon ganyan yung nagbasa. Usually sa among nahibaw-an dito po sa continue kung sumpayan ako tong ingon ni Pastor Vera, we were advised by our mga theologian dito nga you have to read the text balik-balikon kung muna imong isermon so that as you go on kuno balik-balikon nimong basa makita nimo ang mensahe diya sa Ginoo. So makita po din nimo ting ingon ni Pastor Vera nga mga key verse, key points mga malista nimo para inya nga shepherds unsa man siya. So makita nimo na wa man tud balik-balikon nimo basa masabtan na dai nimo ang mga verses nga imong labi nang imong gibasa. Now, sunod is sabton din mo. Pag sabot nimo, palitag na ko na gini mo, nasabot na gini mo ayo, mas maayo kung sunod nga tip is that ayaw na siya sa imo lang. You find somebody nga maimong maistoryahan or during sa ilang fellowship, maistoryahan ninyo ni nga text unsa day buot pasabot niini. So malamdagan ka. Di ba? Magiyahan ka, okay. So sa ato parugar, ang kaalam sa Dios di gid dagar pwede na nga ihatag ra sa imo. Dagan yang tagaan nga masabtan pod nimo tungod kay mapasabot siya, makapasabot sila sa imo. Now, ang kwandayon, ang katapusan nga akong ihatag nga tips sa inyo is that kung mabasa gani mo sa text, aning yung basa ninyo, bisik anto dalas day ni. Pagbasa ninyo, impossible, make it to the point nga moabot gyud mo og isa ka tuig. After niyo sa New Testament, then ato din mo sa Old. Or pwede kung di gid mo kabisado, kung di gid mo gusto sa New Testament unahon, dito sa mo sa Old, then padayon sa New. So hinahinay lang nga moabot ka og 1 year nga pagbasa ni ining Biblia. According to the study, mahuman yun nimo na ang basag Biblia within 1 year. Kung regular lagi ka mo basa mo, irregular nimo kwantong mga verses nga imong pambasahon. Ang katapusan di ay mo ni. Kung tan-aw nimo nga kanisya nga text is something to do with sin, then kuluran nimo. Pula ba kay imong ikulor?
Kanang highlight bitaw nato, sa tawag na highlighter. O inyong kanan nga kanisya something to do with sin. But tanaw ninyo nga kanisya has something to do with forgiveness, lain nga color. Until sa time makita ni kanisya lain ni color akong ipang color anisa. So as you go on with your as you go on with your reading the Bible, makita nimo nga kaning tanan nga mga pula is something to do with sin. So pag isgot ganig sala, pag abri nimo, makita na nimo kani sala ni kay pula. So ato lang ng naranasan inyong gusto unsa nga color inyong ibutang nga tan-aw ninyo nga nakahatag og kahayag. Kani siya nakahayag ni sa ako something to do with hope. Kuluran sa nimo na. So mahimong colorful ang imong Bible. Diyan imo makitaan nga kuan di ay kanang nagbasa gid ay sa Biblia kay kuluran mo gid nimo imong Bible rather than kanang mausay kasubo kayo ta kay mangayo ta og manghulam ta og Bible sa atong mga membro kani pastor okay pa ini pag abri nato dagan pa kay abog bag-o pa na pastor sus abog kayo wa man mabasa. So I hope nga kato nga mga tips at atong hinumduman nga usahon pag pamaagi nga usahon pa nato paagi nga mabasa nato ang Biblia, masabtan nato og at the same time, mahayagan ta. Daghang salamat. Ako ko'y mosunod kay basig maunan ko. Maayong gabi sa tanan gyud ang naa sa panimalay, mga senior citizen nga naminaw. Maayong gabi og salamat sa Dios nga nagpadayon kita pag hisgot mahitungod sa balaan nga pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Ang pangutana ganina is unsa among strategy kung magbasa kami sa Biblia aron nga masabdan namo ang pulong sa Ginoo. Ang ako sa akong kaugalingon, first dili pa ko mo especially sa wala pa ko nagpastor, dili pa ko mo open sa Bible, magampo sa ako, mangayo ko sa guide sa Holy Spirit kung unsa iyang gusto nga sa una unsay gusto sa Ginoo nga isulti sa ako ani nga adlaw. So pag human ako ampo mo abli dayon ko sa Bible o makita dayon nako nga tinuod gyud nga kanang murag nakigsulti ang Ginoo sa ako. Usa ka pamaagi nga akong gitanaw dinhi matod pa dire sa Mateo nga bulahan ang miila nga sila kabos sa Mateo 5, kapitulo 5. Nag-ingon si Ginoong Hesus nga bulahan. Kung magbasa ka, dili pod basa na lang nga basa, kundi imo pod nga sa akong kaugalingon, akong gi-question. Nganong mo ingon man si Ginoong Hesus? Naay ngano, naay kanang murag naay mag-question ka nga ngano. Aron nga masabdan nimo nganong giingon siya. Usahay mahimong komedy makakatawa ko nga ako ra isa kay bulahan ang miila nga sila kabos ko kay ay tuod bulahan gyud tinuod nga ang usa ka kabos kay walay magpautang sa ila sa kwarta o wala di sila kautang kay wala sila bayronon mo bitaw maayo sila matulog maghagok sila nga walay una-unaon nga utang nga bayaran. Na murag ingana ang ako na mo katawa dayon ko kay mura man to og joke pero kung bulahan man galing bulahan bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang pagari sa Dios. Tinuod lang gyud kung wala pa siguro ni bulahan dili ta gusto magantos, dili ta gusto nga masakitan, dili ta gusto magpaubos tungod kay dili man bulahan, pero kay bulahan man giingon diri, maantos gid nato, makapailog ta, bisan og gidaog-daog. Kasuklonon ta, pero naa may bulahan, di unya ta mabulahan, kumusukol ta. So, murag daghan imong sa ato pa nga, pagbasa nimo sa Biblia, kinahanglan nga naay question sab sa imong mind nga, nganong nakaingon man si Jesus Christ nga bulahan. Tungod kay gikahimutan di ay niya kung kita
magpaubsanon kung gidaog-daog kita. So, sa kang Ginoong Hesukristo, nga atong Dios, bulahan kita. Kita ang bulahan, dili katong nang daog-daog, dili katong nanagpa mao'y bulahan. So, mao na siya nga, ang akong pagsabot nga, kanang, sige lang kung daog-daogon ta. Total, naaman ang Dios, maubita na atong rasunin, naaman ang Dios, nakakita na ang Dios, nakakita sa atong mga kasakitan. O kung kita mo basa og balik, murag dili ra kayo bugat sa atong pagbati tungod kay nag-ingon murag kini siya nga bersikulo murag kuan sa Ginoo sa imo bagi huwap-huwap niya ang imong pagbati nga bisag nasakitan ka minsa sige lang nak murag ana bulahan ka nga ikaw ang gikawatan kaysa ikaw ang mangawat ana bulahan ka nga ikaw ang gidaog-daog kaysa ikaw ang nagdaog-daog o di ba so sayon ra kayo ang atong pagsabot kung aduna po'y mga question sa atong mind sa atong pagbasa usahay ato pog nga ato murag makig-rebuttal ta sa pulong atong gibasa mo ingon dita ngano man good Lord nga ani unsay bot ipasabot ani naa gyud imong ipangutana why ug kanang naadayon what ug ho mao na siya ang ingon nga ho kung unsa gipanalitan si Pablo ang nagsulat nganong naisulat na niya tungod kay iyang situation naa ang answer tungod sa iyang situation nga iyang naagian nga sakit kaayo so mauni nga nasulat niya kini nga pulong nga i-encourage niya ang mga katawhan usab nga nagsakit naglisod-lisod iya pong gi-encourage kay siya giagi man siya ni ana nga mga kasakitan mo na siyang why what ug who mao na siya usahay nga kung magbasa